paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badong, ikanak man iti kwartam. Dimawat ka itay, dumawat ka manay. Dawat ka mula dawatay. Awan nga rod igatang iti bagas. Tilan sa mga minan pangigatangam. Makanlaang tigat-gatangag. Apay ngagreklamo ka ngay. Una, tanaglaing ka dumawat. Ikan nakiday. Awadain. Awan ti may tagkaon. Nagado tinakitak a kwartam di tawali mo. Ala, mangted ka, tamapanak gumatang. Marikwanan, planumpay ka day ti makiasawa. Ay katuan apay katasahanan. Saan kan ang makiasawa? Nagrigat man. Ay, di ka agsao iti kasta. Ede, sugsugsugan na ka makiasawa. Ita, dismayad nak. Pilyam ang araw, jay saan naimot akas kin ni Badungkaw. Naimot ni Badung Mau? Ay namare, perme ti imot na. Nagrigat adawatan iti kwarta. Kasi ita, dahito igatang kulang iti bagas, nagrigat ko pa'y adinawat kenkwana. Kastamod ni Maribanang, no dawatan na ni Kapitan ay na, masapol apilitan na iti kastaunay. Pudno maray, iso asaan kan ang makias asawa. May mayat nga agtalinaid kalaangan abaak. Nangag mo maray, baak. Naa, katusto na, ulit-ulit ang nga ibaga. Dito kaya mampay paradaan nyo nga gistambay ko harag. Ay gato na, tataba daw. Yakpay lakayat ti agaway. Rayag ang makaluto ni tuyang kaw. Nagtugaw ka nga rin dito'y abay ka. Ay, uwan man. Tataba daw. Ada ka di kwartam dita. Taapay no adda. Mangtod ka man iti paglud ka. Ay, unay mo ting. May saka mo naglayang adumawat. Apay, aday padulin mo kanya kaya. Itak lang mata dumawat kan ka. Lik-lik-likak ni tuyang ko naglayang adumawat. Ita, si Kamay, ti dumawat kanya. Sige na, tataba daw. Mangtod kan. Tapno makapagluda ka. Apay, dagito yung tao ta naglayang da dumawat iti kwartaya. Ay, asinot dakdak ka matin, pare? Nay, ada ka magam di tamalikudak pare. Ay, agparpari irak Ay, kahit nakita ka ang nakatakdar, apay di naknadlaw. Ay, saan nga rod pare. Naggapuak di ta paradaan da kuarag. Ay, nakita mo ron. Apay api manaw ka dita. Ay, diyan lakayat ti style da di kuarag. Anya ayat ti style na. Si Kamo pare. Atla di mo maamot ti style ti kaanakam. Ay, ako pare. Ay, kwartam man ki di. Anya, ay may saka mo pare. Ay, awan na pulos kwarta dito ipitakak. Ay, mangted kan. Ay, ibagbagada ngamin nga adu ti kwartam. Pudno nga do ti kwartak. Ang sana ka mangtay. Agpadpada kayo lang kinikwarog a kaanakam analay nga tumawat. Ay, adaywan na man pare. Mahilig ka nga agdawat. Kapitan ka pa'y mga rag. Nagluto ak itinaimas a pangaldawan tabadong. Tapno saan ka reklamo. Kasto'y kumakanayon, tuyak. Dagiti daw dawataken ka a kwarta. Igat-gatang kumitlaang iti kananta. Kagaman pa'y ngarutin na po'y dahito pinggan ka. Saan ka pa'y anabsaw? Pa'y, mabisinak pa'y. Aday ta. Sige pa'y nayunam. Mala, agbusog ka nga road. Ngamnay, ikanak tumanan iti igatang ko iti kanan tawan. Anya. Naimbaga malam mo kagawad. Kastamot. Umayaman nagsulisit. Igatang ko iti bagas may. Makitkitam day tabong galo abalay di taigit di kalsada. Dahita nalabaga ti atep na. Wow. Balay mo data tabadong ka na natuyang. Dita timapan mo pagsulisitan. Tamom, adu ti kwartada. Ay sige nga raw. Inak man iti balay da. Badaw, adag sulsulisay. Apay, adito'y balay ti papananda. Imbaga kanu ngamin ni Marikwanang nga adu ti kwartam. Anya. Ay, tila bagbaga na mo ta puro pamirday. Inka ikanon di agsulsulisay. Anya ko matitid ko ngay.
Kano nagado ti kwartam di tawali mo? Awan ti may tadkaw. Pagawid mo, day tangag sulsulisay. Nagadulaki din na ti dumawat iti kwarta kanya. Maray, manungay ti inted ni Kabadong. Ijay na pa nagsulisit iji balayaw. Awan. Ha? Saan na nga inikan? Ay na, ikan na aya nga main. Kano namin takil nga imo ni Badong ko. Sa pa imbaon ko iji balayaw. Ta ipagarup ko no ikan ni Badong Mau. Ay namaray di naktupay kayat nga ikan no jak piliton. Kat, an-anwan na laangan nga iti kwartana. Idulin na ijay walit na. Di na kayat agastusan. Di ka lang mabain. Ah. Nagkunangamin kan ka dumawat ka iti kwarta kan di kumparim abadong. Na, tinisting ko lang met no niya ti label ti kinaimot na. Kahit Hay, naimot gayam at talaga dahi di akong paray. apay, basta ngamin dumawat ka iti kwarta kat ikanda ka. Ay, kun kunaklang dahi di. Tadamot ti kwarta. No adda kwarta, mangted ka nga ruden iti igatang iti sidaan. Anya? Asus, lawaan kun anang ibaga nga adda takwar ko. Oh, Ala, mangted kan, taynak gumatang. Anya na ilawan nga ibagbagap. Agsasangot tayo manen atalaw ko kumaray. Wan nga raw do. Kat, anya nga iti madamag kada kayaw. Asyak, umayak gumatang iti karne, asidaan mi ken ni inteng. Sika nga'y marituyang, anya mo tigatangam. Awan, jak gumatang maray. Nay, apay nga'y. Di nakmet kayat nga ikan ni Badong iti igatang kaw. Talaga asaan na ka nga ikan, mare? Wan maray, jak kayatin ti agpakaasikan kwa na. No di nakayat nga ikan, disan laang. Ay, daytan, ha? Adal sa amok nga agbisinan. Ay talaga amaray, bayak ni Badong ko amabisinan. Makaamaw iti biyag na. Nay, anda ka dito paradaan, may tataba daw. Way, dawan sa balya pagistambayan. Ay, no agistambay ka ditaw eh. Mangtad ka man nga ro diti kwartam. Dumawat ka man ay. Ayunay kan kwarag. Basta makita na, dawatan na. Anya ti panagkitkitam kanya, kwarta. Saan mo't lakay, ti panagkitkitakin ka. Angam kunada nga do ka no ti kwartam. Ayawan. Napukaw, di walit kaw. Napukaw? Kaano napukaw? Hindi pa'y kalman Jak amaw no sa dinutayan na. Nakapukawan na nga eh. Jak malagay, ang dito'y sarwar kay. Ay, nagswertin dyan nakapidaw. Sak ko ma. No mapidot mo, uray kukwamon. Pati dyan kwarta na. Way, kukwam aminayin. No, mapidot mo. ay na, nalpasa kun anangan bana. Na, Ay na, kat, nunalpas kan anangan, anya nga ro ti sumarunong nga aramidam. siyempre, mapanak ejeruar a paboritok a pagpalpalpaan. Ijay ngay ayan ti sirok ti mangga. Aginaw ka pa'y Ay sikan Na, saan ka madanagan tay kang kantumanan iti kwarta? sigurado ka? Wen ka di. Sa anak ana imot akas kini pari Badong. Nalpas kan saan na nga na, pare. Na tanapugtuan na. Apay, kasano ana amuam? Kaya no oray duwa, day ta paging ingat mo. Ay, una niya. Karne ti sindami ka ni Banang ko naman. Ay, oray siya mabisina kong kay. Ay, agawid ako, tamapana mamamangan. Ay, kit una. Panawang ka pa'y pare. Pare. Ha? Ay, umay kan tulat taging at mat dito'y abay ko no malpas ka amangan. What? Nay, apay nga tawan mo't maangot ko amay lutluto asiday. Kin awan pa'y tagkarkarasukos dita kusina. Nakaluto nga tan, nituyang ka. Tuyang! Nakaluto kan? Adak ditoy. Nay, nakatugaw kan sa mo dita. Itay pay Anya nga aramidem. nakatugaw nga raw. Nakatugaw ka dita, dinto ta saan ka pa nakalutaw. Awan may lutaw. Tapay ngay, Di nakmet kayat ngay kanitigatang kaw. mabisinantan ano kasta. Si kalang ti mabisinan. Ha? Tasya,
Adaw ti kukumarek apakipanganak. Dalpas kan anangan, Maray. Wan maray, agyaman na ka. Kanya nga day ta awit mo, anak kasupaw. Ay kat iyawid ko amaray. Iso day to'y ti pangrabya. Ah? Inlak ammon, agraman pang rabyam. Sana balikan ka, tag may saka. Iso nga rod nga imbagakan ka, anasaysaya at asaan kan amaki asawa. Ah. Tay supay apakpakanam. Agtalinaad kalaangan abaa. Enteng, kwarta. Naa! Ay, saan mo na masapul kay baga? Hop. Atoy. Sige, tamapanak manen gumatang iti sidaan ta. Oops, di paborito tigatangam. Ah, Ay katuan inikanak nga rod iti paggatang ko. mayat ti kastuyabiyag. Ala, inkanta agluto kanton. Mabisina ko. Imbay nakipangan ni Tuyang dito'y balay, Maray. Ay kasta, Katwang, saan nga min ang nagluto dita balay da? apay ngay asaan. Saan mo't nga min kano amang tad ni Kabadong iti igatang na iti kanenda? Imbag ni Enteng tanagagat amang tad iti kwarta. Kasta kumamot ani Kabadong. Makitam da ito'y 500 pesos, Maray. Wan, Maray. Intad ni Enteng da ito'y. Umay kumanen igatang iti sidaan may. No kasta kumamot ni Kabadong, di mayat. Wen saan ko nga agproblema ni Marituyang? Di naksamit tindong-dongon ni Tuyang ko, pare. Tapay anak ko namday ta, pare. Di na magkayahatin nga ilutuan. Ha? Bakit ngay? Di na ngarod kayatain, nauman kanyak, pare. Kit ikam ngamin tigatang na itilutuan na. Ikak, kitdawat mo't adawat. Na. Agreklamo ka kit mamin ano kamot amangan iti wandi. Ay, pasaray mamin upat, pare. Oh, agasam manday ta. Kit di ka pa'y mangtid iti igatang na. Dawat nga rod adawat. Kit mangmangan kamot. Naglaing kamot nga agreklamon nga nukas ta. Kit nagadumot ti kang kanam. Ay, napsuga manin. Ay, makaamun ni Badong no hanyati kanin na. Ay. Tuyang! Apay, nakatugawak dito, itajak kayat tagluta. Yung kagluton ati kaninta. Diya nga rod kayat, Manuti ka sa pula makwartaya, taikang ka. mangted ka. Ibagamaw, tanay, mabisina kaun. Ay, kasta saan ka nga imaw? Ay, tata Badong, di ka nga min agim imot. Tapno naragsak ti biyagyo, kininana to yan. Ala sigay! Dedan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.